Ay, may pang mga hugason pa, abuton pa ta, hantod makauli ta. Ang uban din ha, di nagikabalo magpaabot, ilisan pa ta. Hanggang sa dulo ng ating walang hanggan, hanggang ang puso'y wala nang Ay, lagi ba? Di lagi ko. Ayaw ba? Di, amugos man na siya. Uy, nagdili ko. Last na lang ha. Kana po anak niya. Uy. Busog pa lagi ko, biba. Sa mukha, good. Uy, forever alone. Forever alone. tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa, tayo naman talaga, tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa. Ayo, te, pwede magpailis? Wala ka na-inform. Dugay naman ka na-ilisan. Dugay naman ka na-ilisan. Pero di ko kaya bumitaw ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong huling Maglibog ko sa ubang estudyante karon. Kung pii gani, tamad kay padagan-daganon. Pero pagukura sa mga taong way gusto sa ila, abtik kayo, mura jug mga atlet. Sa dulo ng ating walang hanggan, hanggang ang puso'y wala nang nararamdaman, kahit matapos ang magpakailan pa man. Diri sa pagadian! Walay mahigugma sa kuha, dire! Walay manguyab sa kuha, dire! Wala! Wala gihapon! Hala, grabe naman na, oy! Dire! Sa kadaghag army, way makagusto sa kuha, dire! Walay manguyab sa kuha, dire! Wala! Grabe naman na, oy! Wala gihapon! Hala, oy, kagahi, bag mga kasing-kasing. Saman, mangutana na lang daw kuno ko bi kay maudtuhan ko ani ba kung di ko mangutana kung nabay mag good morning sa kuha. Murag kaganina pa man ko nagmata, oy kaganina pa ko pinaabot og nabay mag good morning ba. Unsa man na o wala, maglaruhan ay taninyo kay kung wala magkape na lang ko. Sama ng style ninyo, uy magsinabtanay na lang gud unta taninyo kabalo man mong way uyab ang tao. Way naga good morning sa kuha. Sama na, oy, di gid makasabot gyud. Matured naman mo, dagko naman mo, dapat di na ta mo ginapa-remind, oy. Kinsa pa ba'y magtinabangay? Kita-kita lang man mga single unta magtinabangay diri, ah. Kaya wala may naga-good morning sa to, so kita-kita na lang unta ba? Sama nang kailangan pa i-remind, uy, mga dagko naman unta, uy, sa'yo pa kayo sa buntag, ma-high blood naman ta. Lord, unta diri na ana, Lord. Maluoy ka sa kuha. Gikapoy na gyud ko. Diri sa Zamboanga Denso! Naay makagusto sa ako, dire! Wala gihapon! Ato diri wala gihapon! Alam mo, naagod sa Zamboanga kay naay daghan! So wala na sad, wala na say manguyab, wala na say manubag, gikapoy na ko, kapoy na kaayo, panguyabin ako ninyo, maluoy mo. Te, mubayad ko, te. Wala ka lain ani, sir? Muna'y problema sa inyo, te. Kagitagaan na gani mo buo, di pa mo kabalo makontento. pero di ko kaya bumitaw ika'y masasaktan dahil pangako. Hi, Roel. Unta makita-kita ta, unta ma-meet na nimo imong love of your life. And God bless you. Ingat lagi and stay fabulous.